Mga panultihon 4. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnguni kini og makabaton gayud kamo kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo busa hinumdumi gayud ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugtong nga anak sa akong ginikanan, gitudluan ako sa akong amahan. Miingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Batuni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Ang pagbaton ug kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton ug maayong panabot. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini ug pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuktan. Pamati kanako anak, matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Gitudloan ko ikaw ug kaalam ug sa hustong pagkinabuhi. Kung magtarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo ug dili ka madagma kun mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi, busa bantayi kini pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuan sa mga taong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Likayi kini og isalikway ang dautan og padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kung dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan ug pagkabangis sama ra sa pagkaon ug sa imnunon alang kanila. Sama sa banag-banag sa kabuntagon, ang dalan nga gilaktan sa mga matarong mag-anam ug kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kay sa kagabion. Matumbas sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Anak, matnguni gayud ang akong gisulti kanimo. Pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini isalikway. Hinumdumi kini og higugmaa. Maghatag kini kinabuhi og maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi busa bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang o pagsulti bakak. Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun ipag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay imong himuon, mulampos gayud. Likayi ang dautan ug lakaw ug tulid. Ayaw gayud pagtipas, bisag usa lamang kalakang.